DRPS 2. Mensahe alang sa maayong panglawas. Ako si Dr. Edsel Cabaluna, medical doctor sa Iligan City. Base sa ako eksperyensya, ang G Detox Plus adunay daghan nga mga kaayuhan nga mahatag aron ma-maintain ang maayong panlawas. Ako kumbinsido nga dako siyag matabang batok sa hulga sa mga balatian. Ako nagauhag sa mga tawo nga nagaantos sa mga balatian sa pagsulay sa G Detox Plus aron kamo mismo ang maka-eksperyensya sa epekto sa inyong kinabuhi. G Detox Plus Herbal Capsule, ang pinaka-kusog. Mapalit sa Rose Pharmacy, Paz Pharmacy, Medicine Plus Pharmacy ug sa ubang mga butika.